Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Matag lihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. Og gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o pagligong, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Nahiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon, nia ang ikalima nga yugto ning bag-o ug mas lahi nga sugilanon. Serafim. Human lungguin ni Serafim sa u ang hari sa Sirdas. Nakigsulti kaniya si Beelzebub kun Lucifer ug didto mahibaw ni Serafim kung unsa kaniadto si Lucifer sa wa pa niya buhata ang usa ka rebelyon batok sa magbubuhat sa kalangitan ug kayutaan. Gipanagan-an daan ni Beelzebub kun Lucifer nga matuis ang mahitabo sa pagpadayag. Kinahanglan nga tumanon ni Serafim ang sugo sa iyang gialagaran ug gituhuan. Kinahanglan lukop kalibutan, mukatap ug mugimok ang gidaghanon sa katawhan ni Lucifer. Apan usa ka mag-uuma ang wa mobati bisag gamayng kakugang ug kahadlok nila ni Serafim tungod kay siya mao si Mikaelo, ang usa sa mga anghel nga magbalantay. Panablin, Lucirum! Kuwang ko na kasi ang tabas-tabason sa kong igahabas. Pangandam! Mikaelo! Hallelujah! Alaga pala! Hallelujah! Ah! Ah! Muligti sa duha ka espada. Murag muligti ang kinaiyahan kay nagmugna og mahait nga liti ug kilat. Kung mulupad si Mikaelo, maninguha paghawid si Serafin aron dili siya makabuhi. Padayon ang tinigbasay sa usa ka anghel ug ginuhat nga immortal ni Beelzebub nga mao si Serafin. Mualimbuwad ang kinaiyahan ng maagian sa maong panagsangka. Hangtod nga Ang o kini ni Serafin. Usa kini ka ehemplo. Usa kini ka talan-awon ug usa ka timaan nga mahitabo gyud sa umaabot. Ang tanan niyang gipamong nga mao si Alpha ug Omega, way kausaban ug matuman gayon. Usa kini ka mensahe. Kung mao kini, sayon mo rang gibuntog sa Serafim ug gipaduot mo niya ang kamatayon. Usa pa kini ka ehemplo. Usa pa kini ka talan-aw. Usa pa kini ka timaan. Ug usa pa kini ka mensahe. Bisan ang inyong ginaludhan mas labang nahibaw nga duna nay unang nahisulat aron mahitabo gyud ang mahitabo sa umaabot. Ang umaabot igsusulat na. Ug ang igsusulat mahisulat gayud. Ug ang mahisulat mahitabo gayud. Ayaw na magbiya! Kung mupugos ka usab sama ni Serafim, mahisama ka usab ni Serafim. Ah! Sa una ko lang paghimamat kanimo, Serafim. Sa una pa natong pagtaksanay sa kamatayon, nakasabot ako nga kaatbang ko na ikaw. Karibal ko na ikaw sa bisan unsay gustong angkuron. Kung pinaagi na itong tagalangit, nadutlan kag kamatayon, dan. Nawagtangan na ako kaatbang. Nawagtangan na ako karibal. Kay batiod ko man ang dilihitupngan nga pangabubo kung makigsulti na kanimo si Beelzebub. Adieu, Serafim! Oh! Gibuhat ko ang tanan kong mabuhat sa maong engkwentro. Apan, may tanagsaong abilidad sa tagsanay sa kamatayon ng tagalangit. Dili lang kay usa. Daghan ko siya. Nga sa unang higayon naghatag kanako og kalibog sa akong paminsar. O nga nabuntog ako. Lucino! Ano na ako isulti kanimo? Sa una kong himamat kanimo. Wa gayon ako bati bisag gamay nga ikaw akong kaatbang og karibal sa bisan unsang butang nga buot kong angkonon. Apan aduna lang ako'y gikahibungan. Tungod kay alang nako perfecto ka nga alagad ni Beelzebub ug naa na nimo ang tanang hiyas nga mao'y gihigugma ni Lucifer, itandi nako. nga dili gayon makamaong mga bubho kung dunay labing pinalabi si Beelzebub. Apan ngano nga ari man siya nako makigsulti og dili man diha kanimo? Sayod ka usab nga bisan kinsa gawas lang ni Beelzebub Lucifer, wa ako'y atrasan og gibalibaran bisan unsang klase sa sangka sa kamatayon. Niya pa gyud diay, Lucifer. Ayaw gayod kalimot. Immortal kita. Giputol na sa tagalangit ang akong liog, apan niya ako dako gyapong buhi kay way kamatayon hangtod sa way kahangturan nga maghari na niya si Lucifer sa tibuok universo. Daghan pa kita gibuhaton alang sa kahimuot og kahimayaan ni Lucifer. Sakay na si mong kabayo kay mubiya na kita dinhi. He! Ha! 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 Gusto ka, Serafin. Perpekto kayo ko sa bisan unsa gikinahanglan ni Lucifer. Mulampos gihapon ako nga gawas ni Lucifer Beelzebub nga imong ampuan. Dudhan og alagaran mo sa bako ning umaabot nga mga adlaw. Ha! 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 Alagaran mo sa bako, Serafin! Serafin. Serafin. Ikaw ang babae. Buta. Dili makakta. Adunay ikaw. Na lang kami nga nagpuyo. Anang among puloy-anan. Ako og ang akong anak daga, mao na lay nagpuyo sa among puloy-anan. Aduna kami mga daghang hayop nga binuhi. May halapad kaming kayutaan nga napuno sa mga tanom o pagkaon. Naghinop na among ginahatag sa nagkinahanglan. Tungod kay maoy sugo sa langit nung makagagao. Panghatag kay ikaw paghahatagan. Panghatag og kaluoy kay ikaw paghahatagan usab og kaluoy. Yun na. Kinsa man kaninyo mga buotan nga mga lalaki ang makatabang nako aron pagasudlan kining akong sudlanan og tubig. Palihog mga buotang lalaki. Kinsa man kaninyong duha ang makatabang Wa makatibawa sa iyang isulti tinitiguang kay mo giputlan sa iyang liog. Giano ang iyang uog ang iyang lawas bitin pasaw sa tubig. Miliraw og mipuwa ang imong mga mata, Serafin. Nagtuyok-tuyok ang imong mga mata sama sa bula sa kalayo. Kalit lang migimog ang kagana sa akong kaunuran, Lucifer. Tungod sa iyang gisulti nga duma siya anak nga dalaga. Giuhaw ako ug unod na sa usaka. Babae! Babae! Mosunod ko nimo, Serafin. Sunungon ko ikaw sa buhaton mo sa maong dalaga. akong lutuon. Nana? Hain ang tubig. Itunol sa ako mga kamot. Usa-usab di ay gihapon siya kabuta. Nana? Nganong dili ka man motingog? Umarika! Nahimo ko nagtanaw sa imong gibuhat aning maog dalaga. Dili ba ni mabuhata ibabaw sa ilang kanan? Berhini? Oh. Birhin ba siya? Totoo ko. Oo. Basta pa siya kabirhin. Nagkadugo siya og ang kananan. Mga sakop ka mo sa yawa! Mga sakop ka mo ni Lucifer! Mayawa, Malucifer! Apan ano dapat tingali, wa mahibawi. Si Beelzebub, maura kini siya ang umaabot nga hari sa universo. Og ikaw sakop og mituo, miluhod og miampo sa langit? Dili angay mabuhi og dugay ning kalibutan. Hup! Lain na sang tao ang imong gipul-ungan og kinabuhi, Serafim. Serafim! Ha! Serafim! Sama sa lanan! Atong tungaon mo sinong! Kuha ang tuo nga bahin sa palasyo. Ako mukuha sa wa nga bahin sa palasyo. Malagod ang balahani! Sa ngalan sa labing gamanan ug hari sa kamatayon! Malagad ang balahani! Sa ngalan sa labing gamhanan ug hari sa kamatayon! Kini! Kini! Ang mga pasiunan sa kadaugan! Padayon nga misong ug padayon nga miguba og mga gingharian si Serafim ug Lucirum, ug sila malampuson sa pagpaluhod sa mga hari ug mga gingharian aron ipuli ang pagtuo ug pagsimba sa katawhan ngadto ni Lucifer kon Beelzebub. Kamahalang Beelzebub. Tindog Serafim. Og itunol nga rekadako ang imong espada. Sunod-sunod na kadaugan o nagtipunog na makalabira sa Hades. Dikahimut-an og nalipay ko kanimo sa hilabihan, Serafim. Busa. Panahon na kuwaon na nako ang gihatag ko kanimong kinabuhi! Kamanang Lucifer! Ngano? Tungod kay gusto nako. Tungod kay nako kong kainggugma nga mamatay ka na, Serafin! Ang kaugalingong espada ni Serafim ang gigamit ni Beelzebub kun Lucifer og namuok og milapos kini lagbas sa dughan ni Serafim. Si Beelzebub mao'y nagbuhat ni Serafim nga mahimong immortal kun way kamatayon. Nangunay si Beelzebub pagpatay ni Serafim. Mamatay na kaha si Serafim. Mga igsoon, sundalang palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez. Direktor Algin Abakida. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Achilles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radyo Production Center.